Tanoy, ayaw. Ayaw na mabuto. Dali Ayaw na itiyon. Ayaw na itiyon. Ayaw na itiyon. Tantag pulis. Ayaw na itiyon. Pagkalinti. Dali ah. Purol, purol. Urol. Purol. Urol. Sa nilas, ibilin. Nilas. Oh. Karon. Naikwarta nga. Dali ra. Ay mga agi diri nga. Kutob sa bagit. Anong mo agi diri. Kasada gamay. Ako tali sa. Siyarog di mo hatag na ako. Armag. Karon. Kapag lagi kong tao. Agi diri. Ako tulisong. Aw. Tao ay kini. Ito. Do tagdet sa mga kuya pa eh. Nahurot ang kwarta, gilibrihan ako siya. Libreng hotel, pagkaon. Tulis na. Sir, ayaw sir. Okay kwarta sir. Dako kay kagwad niya. Okay kwarta. Oh no! Wala sir. Wala kay Sama na mo rilo. Tangdahan mo rilo mo. Tango sir. Sus. Buwag nang uni mo ron. Tara sir. Silo ako sir, wala kay kwarta sir. Pagkalin niya kayo signalita mo kakita na to. Una ilain. Sanina. Buwan sanina. Nindot kagang sanina. Buwan na. Inuubuhan ba dito kanina? Oh, muna. Buwan ang puruli mo. Apel pa. Oh, purul. Sige kag reklamo. Buwag nang uni mo ron. Silo ako sir. Tulis kini mo sir na. Oh, Oh, silas. Buwan na. Apelon pa rin mo na. wala na ilain Sige sir. kag reklamo. Dagan. Dagan. Huwag ko masipyat aning pagkaarian ako. Naasan itulisan diha. Ang muagi nga rin unta padung. Gitulis niya nauna hinoon ko karon ka. Mas maayo hinoon ki kana iyang tinulis. Maapil sa na ko inig tulis na ko niya karon ka. Perting dagat sa buwang. Ang relo, perting mahala. Ang sililas baga pa. Mangita ko ni kabaligyan. Tulis ni, naglihok. Pantay ka ni dapat si Mutingkoy armas ni. Tulis ni. Tulis, ambina armas mo. Tara ni. Ambina, tulisan ka dako ha. Wala mo kwarta. Bag, Bag. bag, Bag. ambi bag. Bag. Sinina. Sanina. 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 Pagdali kay kakablito na kayo ko ani imong pusil. Usap mo man. Hubo ani. Hubo ka. May kigihatagan ko ni pusil wa nga ka. Ikan ko na unang panulis diri. Pagdali. Usap mo man. Unsa man ni? Wig na. Paggrabe gid ka katulisan labaw pa kanako kinaam kay wig. Hubo na imong purol. Ato na ko. Hubo ang purol. Purol. Hubo. Wah. Gusto kang babungol kaning balat. Ayaw na. Ayaw na. Purol. Ato na ko. Ambi ni. Kana rilo, napay rilo. Ilo. Oh, hubo. Hubo ada yon. Kana lang na yun. Hubo ada yon. Unsa makapapusil ka? Papusil ka? Papusil ka? Ibutan rin kay dagan akong karga. Kini ko intas. Tas. Tas. Saman. Ayaw Hubo na di. mabuto. Ayaw. Ayaw na mabuto. Dali. Ayaw na itiyon. Ayaw na itiyon. Ayaw na itiyon. Tantag pulis. Ayaw na itiyon. Pagkalinti. Dali ah. Purol, purol, Purol. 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 Sa nilas, ibilin. Nilas. Oh, sa nilas, ibilin. Lakaw na! Lakaw na. At tulisan. Naisahan ako tulisan. Oh, grabe na pagkadaghan sa pagkarga. Usahan mo na ipagdaan ako ron. At tulisan. Gitulis ako. Wow.